One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Governor Henry Waminal, why private army? Ipanalipdan sa mga board member sa Misamis Occidental si Governor Henry Waminal Sr. kalabot sa isyo sa PICAS nga matud pa adunay private army ang gobernador. Matud pa ni Misamis Occidental Sangguniang Panlalawigan Peace and Order Committee Chairman, board member ni Misyo Lahi-Lahi nga why kamaturan ang akusasyon nga adunay private army ugon si Governor Henry Waminal Sr. Sukad masukad sa ilang pagkaalyado kaniadto nga wala pa sa public service ang gobernador hangtod nga napiling kongresista sa ikaduhang distrito sulod sa tulo ka termino wala siya makadungog ni makakita nga aduna kini private army. Nasayod siya sa baruganan sa gobernador nga dili kini gusto sa ingon niini nga buhat ingon man aron lang makaangkon og kadaugan sa politika. Bisan hangtod ining higayuna iyang pagmatuod nga walay ingon niini nga illegal ang gobernador, maklos in security o kaha giingong secret unit gawas sa mga PNP personnel nga gi-detailed kaniya aron pagsiguro sa seguridad sa gobernador human kini makadawat og mga death threat. Ako lang ipaklaro to no katong pangutanan bitaw ni sa atong taga Sambuanga nga media. No nag-escort manguto og kanang guns ba. No ako lang ipaklaro na to dire sa katawhan sa Misamis Occidental nga si Governor Waminal dili gina gusto og guns. No ako lang ipaklaro kay basig nagtuo ang mga katawhan labi na sa laing probinsya nga si Governor Waminal nay guns gi kuyog-kuyog. No ako lagi yung klarohon kay ako dugay-dugay nako sa pamilyang Waminal dili gid siya gusto nga naay guns dai tawo nga sibilyan nga magkuyog-kuyog niya. Kung dili kung nakita sa katawhan nga naay nakasibilyan pero kana mga pulis na sila no dili na mga sibilyan nga yano nga sibilyan unang ato nang ipaklaro nga dili gyud gusto si Gobernador Waminal nga anang gihinganlan nila og guns no kana lang ako ipaklaro. One TV Patrol.